Matagam ka, luhod, luhod. Luhod dayon. Mid, Jamil, mid. Boat ka ng boat yan. Push, push, push. Bangaan mo, Bril, oy. Kamoy, banga, ako'y gapos. Jungle sa ko, aron matambo ko. Hoy, pamalik mo diri mga kugtong. Unsa man ma? Bril, mari ka, ikaw may kinabugulangan, ha? Ano man ma? Kita ka, ane? Ha? Ala, patay. Kabag-o sa Rislin ni mama. La, yan, naganda yan. Kamu mga bata mo, sige mo, cellphone. Wala tayo pa mo. Wala mo ka nang lungag-lungag. Sige na mo, cellphone. Ha? Ala, si mama o si kuya kay gidokdanay. Si batan to ya. Managot at taklob ta ning kuno, bangkuan baril. Matagam ka, luhod, luhod. Luhod dayon. Sige na, cellphone. Wala na tayo kanto. Wala mo yung mga buka. Sige, nagganay ko mayo, ha? Pauli des balay, pagkaon una kay wala mo yung mapulos mga bataa mo. Dadagko na yung kaon. Nang duha di oy. Huy, huy. Nakitaan ta mo. Ay mo kay panagan di. Amo mga bataa mo. Mga bataa mo ganahan na yung kaon kapoy pa kay kutong gahi kumugulo di mo masugo. Panulog mo balay. Adi ta di magtiwas gahi at ulo mga bataa. Bataan mo, wala mo respeto sa inyo lahat. Kapoy kay pangguna itong baon na kamo di mo maglungan. Iyo kung bagugod-bukod ka balong natin sakit sa matres. Ikay gatudo ang imong manghot. Sige, Gabriel man ma. Siya gasugo ka mag-in-il me. Dagan na kasakit mo awas. Lord. Kau mabataan mo, dako dito mo di mo masugo. Likod. Ikaw, kinamugulangan ka, nagbayot-bayot ka, wala ka kay buot. Hindi ka mutabag na ko. Baro. Ito gahin, kinamugulo, di mo masugo. Ikaw, nagbayot-bayot ka, hindi ka tungkuan. Wala tayo bayot, kaliwat dire. Ikaw, hindi ka magkat-kat. Ha? Lingkod dito. Ato dito. Gahi kinamugulo. Ikaw kamamuran, di man ka masugo na ko. Anong bili mo ba? Wala na yari. Gahi kinamugulo. Ikaw may kinmanghuran, ha? Ikaw lingkod dito, siya ro dili mo matagam nga yatiya mo. Pag matnon mo na kung bunal kinig, akong bunal, sakit ni siya, di ko mamunal ugoy sala niyo. Kamu dili mo sig cellphone dire kay kabalong wala tay kaong adto patas baol. Ikaw may mama, no wala man ka maglungag. Kusog kay kang butubag bataa ka. Kita ka nang wrestling puti baga, basta mo tatak na si mong naong. Ayaw pud ma. Ug mulakaw ka, mabilin tagad nilungag para di ka magutman. Bag na jud ka bataa ka. Lord balik, Lord. O bataa ka dili gyud mo tong.
kita sumbong si Mang Lolo mapawa ay balik dire. Asa naman po mga manghon? Wala ko na magbunal ato? Ini mga bata po tayo nagigihig ulo ane. Una na po day kadre katagok-tako doon baro. Oh no. Ikaw ba ay taguin ninyo, taguin ninyo linggo dire. Asa mo usa ni Mikeson? Sobra ka musukol ug inahan. Wa ka gibalos bataa ka. Asa na mo sunod ng rumil, no? Nah, di ka din kugtungan. Kadali. Ikaw ba? Ikaw puro ba ka? Dali din no. Shout out to Vincent Locke Ikot, Jana Ikot, Emma Antod, Marcel Saraga, Calix Gift TZ, Uncle Brian Rodias, og ni Len Tibes Milier. Shout out sa kanila ni Gian Mamalyas, Bukyak, Kaira Bukya, Charlie May Gonzalo ug ni Chamin Muwad nga taga Butong. Thank you. Daghang salamat sa walay puas nga suporta mga guys. Palihog ko share sa video, subscribe, like and comment, then click notification bell para updated sa among latest upload. Daghang salamat.